adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 13 sa bulan sa Pebrero tuig 2022. Karon ang ikaunom nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 6, versikulo 17 ug versikulo 20 ngadto sa 26. Milugsong si Jesus gikan sa bungtod, kuyog ang iyang mga apostoles. Mitindog siya sa usa ka dapit nga patag kauban sa panon sa iyang mga tinun-an. Didto usab may dakong panon sa mga tao nga gikan sa tibuok Judea ug Jerusalem ug sa mga syudad sa kabaybayunan sa Tiro ug sa Sidon. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang mga tinun-an ug miingon, "Bulahan kamong mga kabus, kay maghari ang Dios kaninyo. Bulahan kamong mga gigutom karon, kay kamo pagabusgon. Bulahan kamo nga karon naghilak, kay kamo mga tawa ra unya. Bulahan kamo kun ang mga tawo magdumot, magsalikway ug magbugal-bugal kaninyo. Bulahan kamo kun sila mag-ingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tao. Paglipay kamo kun mahitabo kini og pagsayaw sa kasadya, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit, kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan alaot kamo nga mga dato, kay napahimusla na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga mga busog karon, kay kamo unya gutomon. Alaot kamo nga karon nangatawa, kay kamo unya magbangutan og maghilak. Alaot kamo kun magdaig kaninyo ang tanang mga tao, kay mauusab kini ang gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mga mini nga propeta." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panaghigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan.
O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.